Ron. Ini lagi water registro. Lagi. Expire. Expire man. Sa maktas man ta ni. Gibati ka kuya usdan. Ayun, dati na. Lusot ko ni padong sa tinggoy. Tinggoy, ato ta mo. Ato tinggoy, matag siya eh. Tugo-tugo, limpo. Dili lang ta. Pili lang. Oh, di ka na maktas di oy. Diri gid na kita. Gini, katultol na ta. Totoo na ni. Lo, oh. Kuni resulta ko ba? Di ba ni mga number mo di ay. Resulta na. Sulta na. Sana. Na. Oh, diba? Gawas ron, apa nagpatang? Why? Ala ka giti. Ala ka niya. Sanda. Sa grabe. Ang grabe. First time nakaagay na rin napita. Yun. Ikaw pa just dahon ako kamit ang video. Yun. Yun guys, porte. Napunos kugo, nagyanan. Sus, ginuko tawra may makaagi kita diri oh. Oh, grabe ho. Oh, sugat na dis. Adaptin ka muna. Sa Maktas ata, maktas. Oh, malas man. Maktas ta, malas man. Ala ka diya. Sir, kay kadom-dom na dextero. Look, grabe ko. Puro sa gasolina ta ni. Ala ka diya. Saon yun. Agi lang sa ta. Maktas ta, malas man. Taya. Hapit na may kagawas. Hapit na may makagawas. Wala ka diha. Kuyawan tas motor ani eh. May flat pack. Wala ka diha. Sangad na mo motor guys. Wala ka diha. Grabe ha. Grabe ha. Na. Sus, ginoo ko na donut. What a tour, the caption na niter. Likay sa ta. Likay sa ta sa kuan. Ay, malas man. Maktas. Only legend no. Only legit knows lagi. O, diba? Biglang may nag-tour sa inyo dito. Biglang pamaktas na gini. Sanon na. Expire history namin. Expire. Hapit na may magpakuan. Renew. Sama ni si Dexter. Wala naman yung nagtingog. Bakit hindi ka na nagtitingog, Ter? Okay, Kindan? Yo. Ito, grabe ha. Sa biglaang tour guys. Tay, swerte na kita nakasunod tatong tao no? No? So, diba? Malapit na kami sa finish kuan. Finish line. Oh, finish product. Finish line. Oh, diba? Galagalan ka. Ito siya nag-arch. Right. Okay ra sa doy ganahan ko diri no pati migan. Bro kalit oy. Diretso tayong Tinggoy, agi ra mis Tinggoy. Tama oh. Oh kani sa wa po ni Ter.
Ha? Kontrol po na dago eh. Biglaan. Sana. Trouble ay. Biglaan lagi. Yan. Tagay, suka pa mo. Na. Dali rin dito dumunda. Way lain. Okay lang. Bato ka ko ah. Diretso ka sulit eh. Tabut sudar dan. Ay ay ay. Mau na niter. Artay, agi, wala sila din. Ayan. Biglaan day. Huwag kayong tawa-tawa dyan. Naandi ron ter abot na di ron ter. Wala. Yan na namin sa highway guys. Namin sa highway. Kaya na imubagat rin nakita ron guys. Malik na sad mi. Babalik na naman kami mga langga. Yan. Ngayon, highway na guys! Ah, muna niya, tagaw! Ano na? O, diba? Bigla ang tour. Andito na kami sa highway. Ayan. Di ba kita ginayo niya sa kanan guys? Late man kayo kay. Wala pala importante gining lang ka. Oy, kakapoy po yung balay tao eh. Diyos balay. Nya, ano naman eh? Saan gini? Wala naman gini. Saan naman gini? Lo, grabe. Nakaagi kami dito napita da. Kalit-kalit. Mura na bagoy dansa? Yan na prinda. Tumpan. Ari-ari. Thank you. Inanit yun yung mga motorista no. Magtinabangay gitsa. Ana, ito na bangay. Wala nasan. Ha? Inatay. Grabe lang ang kulba, ter. Mamaw mo na ikaw. Okay po. Inatay na. Nainang unong kay. Kuhan di ay. Stoplight. Stoplight di ay. Giatay. Ayan. Hanggang ano doon. Oh, dava mo na may gawa. O giatay na. Sige na guys, bye. Basta mo to gipakita. Unsay may i-caption na to ter. Ang caption ter illegal. Legal. Legal what? Oh, dava. Bye. Bye mga kainday. Please like. Don't forget to like and share. Subscribe sa atong vlog. Inday Shokla. Bye.